So dinhi sa atong ebanghelyo karong adlaw sa ebanghelyo ni San Marcos, human sa pagtubag ni Jesus sa mga pangutana sa mga magtutudlo sa balaod kaniya, sa iyang mga malamong mga tubag. So nining bahina siya na pod ang utana kanila, no? So nabali na pod ang mga eksena sa ilahang question and answer, no? Karon si Jesus na po'y nangutana sa mga magtutudlo sa balaod. Sa aming pangingon sa mga magtutudlo sa balaod nga Mesiyas, kaliwat ni David nga si David dinasig sa Espiritu Santo, mingon man ang Ginoo, mingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong to hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. So si David mitawag kaniya Ginoon sa man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David, no? Sa modong pangutana ni Jesus. So dinhi pangutana ni Jesus magtudlo sa balaod or mahimong sa kini kapagdapit kanila kinahanglan abli sila, no? Abli sila sa pamaagi sa Dios, nga dili mo ay pamaagi sa Ginoo, no? So ang mga Hudyo nasayod nga ang Mesiyas gikan sa laray sa kaliwat ni David, no? So magalang panagna sa daang kasabutan, no? Sa kaduhang libro ni Samuel, no? Kapitulo 7, no? So kita mo dito ang Mesiyas gikan siya sa harianon nga laray sa kagikan ni Haring David, no? So kung siya kaliwat ni David, so nariyo lamang siyang tao, ano man nga mitawag man si David kaniya Ginoo, no? So dinhi gipadayag usab ni Jesus ang iyang Dios nun nga kagikan, no? Ang Mesiyas dili lamang siya ordinaryong tao, dili lamang siya harianon nga manluluwas, no? Kundi siya usab anak sa Dios, no? O siya usab Ginoo, kay gitawag man siya og Ginoo sa balaang kasulatan, no? Sumala sa gisulti ni David, no? May tungod kabahin sa Mesiyas, no? So hindi gipakita o gipadayag ni San Marcos ang Dios nun og tawhanon nga kagikan ni Jesus, no? So si Jesus tinuod nga Ginoo, tinuod pod siya nga tao, no? Og mo kini ang wala masabti sa mga magtutudlo sa balaod, no? Sa ilang kaybalo, sa ilang pagtuon sa balaang kasulatan, wala sila makasabot niini, no? So mo kini ipadayag ni Jesus kung mahimong abli sila sa posibilidad, no? Sa pamaagi sa Dios, no? Nga ang Dios lahi ang iyang pamaagi sa tao, no? So dili sa paaging gipaabot sa mga Hudyo kung unsa ang Mesiyas, kundi sa pamaagi sa Ginoo, no? Nga ang Mesiyas tinuod nga Dios o tinuod usab siya nga tao, no? Og ang pagkaanak sa Dios ni Jesus mo nga Ginoo siya o tinuod siya nga Dios sa mga tema sa ebanghelyo ni San Marcos, no? Mo managud lang iyang gusto niyang pinakasentro nga tema sa ebanghelyo ipaila na si Jesus mo gayud ang anak sa Dios, no? Muna sa pagsugod pa lang sa ebanghelyo, unang linya nagisgot na kabahin sa anak sa Dios, no? Aron kamo makaila na si Jesus mo ang anak sa Dios, no? So yan ang ipadayag ng iyang katuyuan sa iyang ebanghelyo. O sa katapusan nga bahin sa ebanghelyo, dito na si Jesus sa nagbitay sa krus. So ang usa ka sundalo nga Romanhon nga nahimong saksi sa pagpasakit, no? Ni Jesus, sumingon siya tinuod gayod nga kining tawhana mao ang anak sa Dios, no? So gitapos ni San Marcos ang ebanghelyo sa mao gihapon nga tema ang pagmatuod nga si Jesus anak sa Dios, no? Sumala sa pulong sa sundalo nga Romanhon, no? Truly this man is the Son of God, no? Is a Son of God. Tinuod gayud nga kining tawhana
anak sa Dios, no? Sa kasundalo nga Romanhon misaksi. Mingon siya nga si Jesus mao gayud ang anak sa Dios, no? So mao nga unta sa atong kinabuhi pod, no? May butang mga saksi, no? Ug mula po na atong pagtuong pag-ila sa gipadayag ni Jesus kanato, no? Kabay siya ang kagulingon nga siya tinuod nga tao, siya po tinuod nga Dios. O mo ka nang kabahin sa atong pagtuo, no? O busap ngayon na to sa Ginoo nga unta makabaton taglaw nga pagsalig, pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Nga dili lamang sa ordinaryong tao, madi tinuod gayud nga siyang anak sa Amahan ato sa langit, no? Ikaduhang persona sa Santisima Trinidad, ug siya usab tinuod nga Ginoo, no? Mo natong ipadayag sa atong pagtuo, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, no? Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod.